Ayaw taon mo pag-ingon ana. Sus, madesecrate ninyo ang lawas ni Kristo. Mga igsoon, usahay, dili ta kabaloon saon pagtubag, na ay mga kaigsoon na nato dinhi, mga kauban nato. Ang tubag nila usahay, amiyong pare, ang lawas ni Kristo, thank you. Ano thank you man? May bawa ni maway si pasimba. Napoy mga ilain mga kaigsoon na nato, no? Magbantay biya mi. Naay mo kalawat, dalhon niya sa iyang lingkuranan o iyahang ihipos. Kaya nga naman, doon ay mo ingon na mo, Pader, maubiya na iyang binuhatan. Kay dalhon niya sa ilahang balay ang sacred host, haron iyahang ipatuktok sa iyahang manok. Basig nga tama mo, basig tinuod na ay pareho ninyo ang iyong anak diri. Wala, kisay kusog mo buwang manari. Kung saan ang diri, tigbakay, sakto na, mangayo, maoy ipatuktok sa manok. Nailain mga igsuon, dili niya kauno ng ustiya, iyang hipuson dalon sa balay, iyang puston o dalon dito sa iyang sakayan, ibitay hikot spisi, haron, daghang makuha nga isda. Kadung mo ana? Ayaw taon mo pag-ingon ana. Sus, madesecrate ninyo ang lawas ni Kristo. Mga kaigsuunan, kasagaran ninyo maglinya unsa may proper sa pagdawat sa lawas ni Kristo. Yeah. Una ang kamot. Pwede ang kamot, no? Partaking the body of Christ through hands. Magtaas ang wala nga kamot, unya ipailawom ang watuo. So tudluyi inyo mga anak-anak, kay daghan kayo mga bata dili kay balo. O mga katikista, gitudluan na mo, pero gakalimot-limot ra siguro. Kasagaran mga bata, maglibog. Naay mga bata nga munganga. Lawas ni Kristo ganganga. Aniya pag-ana butang sa lawas ni Kristo sa baba, pagpaak na hastang kamot sa pari giapilog paak. Unsa man ni? Napoy uban dili mga bata, mga dagko na. Maglibog ta kay mag-anas kamot, magnangapod. Unsa man gyud? Naapoy mga bata, nga mga batanon karon ha, dili tanang batanon, pero naay mga batanon. Katulgon kaday, pauli ninyo ha, nga murag mudawat lang sa lawas ni Kristo nga, kaita. Naapoy uban, ang lawas ni Kristo. Mingon ko, ay, di ko. Yun sa maday ni siya, lawas ni Kristo. Dili ni sa biskwit nga nas tindahan nga, akuha na. Ngano man ang mga igsoon? Daghan kay tag mga sipyat, ug dili maayo, practices. Sa liturgy, no, gikinahanglan gayud no, wala man gisulti nga kung mukalawat ka, kinahanglan mao ni siya. Aduha ra gyud ang ipabilin. Kamot or ang ba. Unsa may insakto ana? Bakmot ka, nalibog ta. Uban, naiusa ka na dungog pod nako mga kaigsuonan. Sa sobraan nga sagrado kaayo na sila, no? Ang lawas ni Kristo nga atong ipartake. Ingon ang usa ka ginikanan, pantay lang gyud ka. Ni kalawat ka nga wala kay panutbras. Makasala gyud ka. Kay ano man, hugaw imo ba? Asa may mas hugaw, ba o kamot? Kamot, bisag unsay hikapon, hugaw, niya imong ba, kusog mamumaritis. Tablara.